Good day sa atong tanan. Nagsugod na ko ron sa ako ang gigama or gihimo nga kana bang makaingon ta nga makarelate ta kaning panghitabo. So, pasensya na. Ako adyo ning basahon kay mas tindot man gyud na walay putol-putol kana bang gi-memorize lang mas maining ato adyong basahon. Sige. Ako aning hinimo ha, fictional lang ni. Bato-bato sa langit ang matamaan, huwag magalit. Okay. Unexpected moment, situations. Naghanda ka sa imong birthday. Ubay-ubay imong food preparation kay daghan imong giimbitahan. Apan sa kadaghan nimong gi-invite, dili silingan nimo. Niabot ang tingkaon imong gipaabot 80 ka tawo. Ang niabot 30 lang in tawon. Na problema ka sa kadaghang pagkaon nga imong gi-prepara. Ang nahitabo na nawag ka sa imong mga silingan aron dili masayang ang imong foods. Pero dili gid sila apil na giimbitahan sa imong plano sa imong birthday celebration. Ikaw, nakasulay ba ka ani? O ikaw ang silingan nga giimbitahan na lang? Bitaw guys no, ngano man na guys. Kanang imuhang silingan, imbis imuhang silingan, mo'y imuhang dali nga masampit, mo'y dali ra pud nimo matuulan, mo'y sa moabot ang simba ko na emergency silingan ba number 1 jud ang mo kuan sa imo motabang. Pero pag nga ay okasyon, ngano ang silingan ang dili gid noon mahuna-hunaan nga imbitahan. Diba? So, natuwa po ning hunahuna-on nga dili po ni maayo nga kuan kaning buluhaton. Kay luoy po ang silingan nga nag-ila na silingan ka nga dapat ka tabangon. Okay. Salamat. Mao lang to. Hinaut unta nga makakuha mo lesson sa akong giingon. Okay, bye. Amping ha.